Good morning mga guys! It's Sunday morning! Study time! No video. No. Dili ko magsaba kay concentrate kayo sis kay sa iyahang pag-answer. Tanawa, di ba? Nga na siya ka-concentrate basta mag-answer na siya mga kabanding. Di lang ko magsaba-saba. Balik kami. Hindi, nag-concentrate ba na si Sky? Nag-concentrate ni si Sky kaya dagan kinig ansiranan. Mag face to face na daw human election. Murag ma-appeal jud si Sky ani sa 10 ka pupils nga kwaon sa teacher kay naka first dose naman ni siya. So mag second dose na siya. Hapit na mag face to face unsa kaha ni no? Okay ra ba siguro? Hinaut unta okay lang pero kani siya murag salig na lang sad ko mag face to face kay mag buhat man jud siya sa answer. Kugihan man ni si Carmel Sky. Di ba Carmel? Na. Next. Nangihi pa akong estudyante. Kay nahuman na og tuon, manglakaw na mi, padong na mi simbaani. Unya kay murag layo-layo pa man ang time nag drive pa akong bana si Renier na iyahapang gi-practice ang iyahang skill sa iyahang driving. Nya bisan diin na lang mi nagabot ani, nya hangtod ang among gasolina ni gamay na lang. Sus, nagpatubil mi, kakas man diyaning magsigi tag lakaw-lakaw. Nya, ang kaning gamayng babae kay, padung na jud ni siya kapoy. Ambot nga nung gikapoy ka ni siya, basin gikapoy ni siya sigig answer sa iyang module. Tanawa mga kabandin, the same sila og colors ni ate og ni Lola. Nya, kami naman, Sky og ako, parihasad mig color. Unya, nakita ninyo si JN og si Riner, parehasad og color ga yellow. Wala ba yami nagsabot ani mga kabandin? Murag na timing lang jud mga kabandin. Di ba? Sa dihang naabot nami sa parking area sa SMC side. Sus nindot ba ya jud unta ni kay murag nagistoryahay mi, nagpa-music manggod. Bati kaayo kay makuan ko ma-copyright. Munang mag-voice over na lang kay para naamoy paminaw nga istorya-istorya. Nangita mig parking space ani kay puno-puno jud siya. Perti yung daghanag tao ani ay as in. Oh, puno. Nangita mi ani nga dapita kung asa mi pwede ka parking. Char. Sana all. So, naka-parking ra jud mi dire. Ha? Wa man dali ba tingin din? Dili, wa man siya nagtarong. Wala man siya nagtarong og parking. Okay ra na ay. Basta nasud na. Duha ra man unta ni ang parking dire. Nahimong tulo tungod sa kadaghang tao na. Nalingaw siyag tan-aw sa mga dinosaur. Idaghan kayong mga bata diring dapita mura jug Christmas. Kayong background do? Oh my god, you wear the yellow team. Tapos kay pink. Kina, pink team. Oh, yellow. Nya, red. Red. Ang akong partner, liho kayo, dira akong partner. The pink team, unsa man yung color niyo ha? Peach. Peach and Yellow. Yellow. Pink. Peach. Yellow. Ay, daga na.
So ingana jud na siya ka happy nga nagkalakaw-lakaw niya nakasud na siya sa SM. Proud ba ya jud gay na siya kay na vaksina na daw siya, pwede na siya kagawas. Kay lagi na vaksina na siya. First dose na. Nami karon sa Jollibee pangutanon ni nako sila kung unsa ilang gipambati niya. Okay ra ba sila? Okay ra ka? Okay ra? Ayun na ilabay atong number. Kay makuha na atong number. Musta man okay ra? Okay na. Ate, okay ra ate? Ikaw? Ikaw ba, okay ra ka? Okay ra. Si Sky. Sky, nag-usa ka Sky? Okay ra ka? Diring dapita, kay family kayo, pang family ba, pwede mo makadala og mga food, nya, naay table nga gamay, nya, anha mo mangaon. Nya kami kay humana naman mig kaon, wala na ko nag-video pagkaon namo eh. Maglaway unya mo bitaw. Wala ko time pag video kay murag gutom na sad ko. Nya, mao na siya mga kabandin tanawa. Nindot kayo no. Lagi sad ang mga tao dili jud siya duol ba nya nang gawas na sad ang mga tao gyud kay murag gikapoy na sila sa balay siguro parihara sad gud sa amo ah. Nya tanawa ra gud ning tulo di jud ni sila magbuwag ay. Tanawa nang na si GN. Sige, gakos-gakos siya papa, di magbuwag, mura bag anino. Asa ang usa to, asa dang usa. Sus, sambot lang nila. Naunsa na na. Si Sky, tanawa si Sky. Gadagan-dagan, grabe, kalihok, oh. Sus, grabe bata, mura jud, nakuangan og space, nga iya jud tanan, nawa. Grabe ning bata, oh, lukso-lukso, lipay kayo na siya. Lipay kayo siya, galukso-lukso. Nya murag tanawa ang duha pagka-sweet sa duha sige unsa ka na ilang gistoryahan no. Unsa ka ilang gisabutan ana. Tanawa si Sky sus nya si ate behave ra jud kay na si ate niya si Sky ay mura jud nagpatintiro nga siya lang nga usa sa una na siya kauban si kuya karon kay ulitaw na si kuya nya si ate behave lang jud na si ate daga na gyud akong ate oy. Daga na sa si Sky sus kwa joy kailog si Sky ingana na siya di ba. Kita ninyo. Nya ingana ang duha tanawang duha mura jud ni sila anino nya padung nami ani sa simbahan. Kay thank you me sa blessing among na-receive. So ingana sila ka sweet ang yellow team. Grabe ka sweet baya sa duha. Nya ako ari ko sa luyo. Nya si Sky maura gyapon iyahang talent sigig dagan-dagan. Di ba? Ingana na si Sky ka, lihukan. Nya, padayon na ta, kay padung nami sa simbahan ani, magampo ta. Una, nga dapat, jud ta, mag-thank you kung unsa atong na-receive. So, sige, ato na tag simbahan, magampo na ta. Ang ako di ay luyo guys, mauni ang SMC side. Diha migikan, anya. Padung misa San Pedro Kalungsod nga chapel. Okay, lakwon lang ba gikan sa SMC side nya walking distance lang nya padung sa San Pedro Kalungsod. So mao ni siya padung nami. Dol na ta mga kabandin. Hapit na. Murag dili na ta ka video ani dito sa sulod. Diri na lang ta kutob sa gawas kay mao na jud ni. Diri na jud ning dapita si Carmel Tanawa ang duha, sikit lang gihapon. Gikapoy na baya si GN nani kay gusto na siya muuli. Samot na ning gamayng babae nigi kapoy na sad ni og si ate, relax ra sa jud. Kipang kapoy na jud sila wa sila naanad nga nang gawas og dugay. Wa sila naanad jud ay nabaguan jud sila. Pila gud ka tuig nga kanang naara sila sa balay, walay gawas-gawas. Ya karon sila murag taas-taas og lakaw gani nga karon pa jud. Unsaon na lang ka kung mag face to face no kapoy jud siguro kaayo. Si Sky gikapoy na gyud ni og si JN gusto na gyud sila manguli. Take out na lang gud unta ay ilahang gusto niya kami kay didto man jud. Diri na lang ko to mga kabandin sunod na sad ha mananaw ta. Salamat.